Karon nga naporma na ang kadaghanan sa mga bike lane sa Mandaue City, panawagan karon sa mga otoridad nga bisikleta lang ang mupahimos ni ini ug dili gyud ang mga motorsiklo ug ubang sakyanan. Kaganiha daghang mga nagmotor ang nangadakpan tungod sa maong kalapasan. Ang report ni Nico Sereno. Mihimo og random inspection sayo kaganihang buntag ang mga opisyales sa Mandaue City kabahin sa paggamit sa bike lane. Ang Dan AC Cortez usa sa mga nabutangan sa bike lanes nga dedicated ug na separate gyud sa uban nga mga sakyanan pinaagi sa mga plastic bollards ug mga konkreto nga ali. Apan nabantayan labi na kuno kay usahay muhawan man ang bike lane nga may mga motor nga adto mag-agian. Ang mga naatlan sa mga traffic personnel gipangsita ug na-isyuhan og citation. Disregarding traffic lane ang ilang violation. Musod sila nga ris bike lane kay hawan. Unya, ang mahitabo na hinuon, risgo na hinuon sa mga nagbisikleta kay kusugod na sila padagan unya mo tipas sila kalit nga ris sa bike lane. So mato ganiha nakita nato nga ubay-ubay gyud ang nag-violate ug ubay-ubay sad ang nangadakpan. Usa sa mga nadakpan kaganiha nga rider ug motor miangkon hinuon sa iyang sayop. Sa traffic line? Ha? Sa traffic line. Wala ka trabaho na bike lane ang gani ha? Oo. Di, padumo ko trabaho ko, sir. Kaganihang buntag lang dili mo menos sa 40 ka mga motorcycle riders ang nadakpan sa taga-team. Maong pahimangno sa City Hall sa mga motorista, mutuman lang gyud sa mga lagda aron dili magka-problema. Paspas kayo kusog kay managan ang mga sakyanan. Mao nagihimuan gyud sila ilang own dedicated lanes sa mga highways nato ug sa ubang karsada nga pwede mabutang nga bike lane ug katong kasagaran agian para luwas ang atong mga bikers. Unsaon man nila pagkaluwas kung mismo mga motorista maoy mo invade. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.